Maigsoon ang mga Hudiyo mituo nga ang gisaan nga Mesiyas magikan sa kaliwat ni David. Naghulat sila nga ang gisaan nga Mesiyas ibalik ang kahalangdon o himaya sa Israel. Ang gisaan nga Mesiyas magdala kanila o maghatag kanila og panahon sa kalinaw o panaghiusa. Ipalingkawas sila gikan sa pagpanlupig sa langyaw nga pagdumala o pagmando. So nag-expect sila nga usa ka politikanhong Mesiyas gabhanan o mahimayaon. Si Jesus bisangyaw nga siya ang gipaabot nga Mesiyas. Siya usab nagikan sa kaliwat ni David. Pero aron kurhian ang paglantaw sa mga Hudiyo, si Jesus mas labaw pa sa pagkaanak ni David. Ang iyang pagdumala dili politikanhon kundi ang paghari sa gugma o pagpasaylo. Ang iyang papel isip Mesiyas milapas sa mga relasyon o piniling nasod. Ang iyang misyon milapas pa sa tradisyonal nga pagtuo o kostumbre. Siya para sa tanan ug siya magluwas sa tanan. Si Jesus ang Ginoo, siya naiusa sa amahan ug ang iyang plano nga magkalingkawas ang tanan gikan sa kaulipna sa sala o gikan ni Satanas. Ug iya kining himuon dili pinaagi sa gahom o himaya kundi pinaagi sa pag-alagad ug pinaagi sa pagkaalagad sa tanan. Ug sa ingon gisagyaw ni Jesus ang iyang kaugalingon nga mao ang gisaan nga Mesiyas apan sukwahi sa reliyosong tradisyonal nga pagtuo sa mga Hudiyo. Si Jesus nagbuhat sa bulahaton sa usa ka sulugoon ug siya nagluwas kanila pinaagi sa iyang pagkasulugoon. Kini ang kaluwasan pinaagi siyang dili hinakog nga pagserbisyo. Tinuod gayon ang gisulti niya sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 10 verse 45 nagkadayon. Kay ang anak sa tao wala mianhi aron alagaran apan aron pag-alagad ug pagtugyan siya kinabuhi isip tubos alang sa kadaghanan. Mangutana kita karon sa itong kagalingon, unsa man ako kaandam nga mulakaw uban kaniya nga magtrabaho para kaniya, andam ba ako nga musaksi para sa Ginoo? May palihog para sa katalibanong pag-apo.